Ano ka, no? Something na ajoy kuan sa kong kinabuhi ba? Ako kabalog, kulang ba? Sobra ba? Feeling na ako, murag na ajoy kanang dapat jud nga improvement pa yun. Unsa ba? Murag di na ako masabta ng design sa akong kinabuhi ba? Di man ko broken. Bampoy ambot. Jud to kabalo nga ano ka ha? Mas kay kulang no? Di ko katulog og gabi eh. Kulang akong oras og tulog. Uy, pre! Oh, Ikaw Sara, maganda murag lalo, magkay ka? Murag, nakay ginahuna ba? Ano sa ka, pre? kabalo pre bag na ba ko'y problema ag wala. Di ba kabalo nga na problema, wala. Ano ikaw Sara, magkaya? Ipang ko na ako masabtan akong kinabuhi pre. Saan yung problema niyo, pre? Bogay na akong wagay ko kabalo pre og na ba ko'y problema o unsa ba kay wa jud ko kabalo sa akong kinabuhi pre ngano. Ambot oy nga unsay kuan ako diri sa kalibutan. Ito, pre, kasi problema, basing ganahan ka isya da, pre. Kasi nakay dakong problema niyo mo ipagawas na. Wa man ko'y problema pre pero magulanon man ko perminti pre. Pre, sige bulagan ka, pre. Muhisgot tag uyab, wala man pug ko uyab. Wala man ko'y napasakitan. Wala pug ko'y naibugan. Pero something nga murag naalay babag yun ba? Kanang babag sa akong mga pagbati, babag sa una-una, pero mo pa na klarohon jud pre kay wala pa na ako nasabtan og unsa ng mga babaga na. Ah, sige, pre, mula ako sa kulto, pre, kay murag, wa mo ko kabalo sa problema nimo, pre, kay mato ka lati tada, magugulog ko pa tada. Biyaan sa kada, pre, ha? Sige pre, amping lang sa Ang problema nimo, pre, problemahan na, pre. Oh, okay po na pre, tambak na mo na. Hey, Jim, ito kang ibat, Jim. Tama to di ako, magulaanon kayo, naginusara mo to diha. Asa? Dada sa ubos, naginusara. Kita ni mo? Magulaanon, na problema nga waka sabot, siya naman, naon sa itong bata ato. Tarong ba? Kung lagi na digaw, sa unahan. Makita na mo na, magyan mo sa dalan ron. Problema ato itong bata ato. Ituon ko to, be. Naon sa mo di ay? Basta. Tani. Hey, Dad. Ano sa ka, Dad? Say unsa ka na ano naman ka diri? Ba, nabala ka kasi mga bagay. Hawa sa darabi kay. Bagay akong problema. Ano sa may problema naman, Dad? Hawa sa daba kay di ko gusto na magsinamok sa kuha nga tao. Di ako lang ba gusto katabangan kung unsa na. Share lang kung unsa na yung problema. Ay wa man gid lagi ka katabang gihapon sa kuha. Hawa darabi kay di ka gusto makitaan. Sige na ba? Ang tao gusto lang mutabang sa imo, ha? Kay, isod man iluomin mong problema. Sa muka ni mo si man kagyaw-yaw ano Share lang, good na. di ka katabang lagi sa kuha. Bisa kung saon pa nimo ay di ko ganahan kuan ba kanang samok. Gusto na ako nga Problema ni mo. Unsa di ay? Unsa kalawom ng problema? ayaw daw si gunit-gunit. Ayaw pag care sa kuha. Di man ta uyab. Sabi sa kalig, oy, gusto lang man kumutabang sa imo. Ani dili kay ko gusto nimo no. Kanang dili ko gusto ba nga magsamok-samok ka sa kuha. Please lang daw. Ayaw daw kog samok-samok ka daw. Wala intention sa imo, Dave. Ako lang, tabang lang ba? Tabangan rati kasi imong mga problema. Laguta oy. Kanos di magkakasabot. Oy indag pahawa diha ba pahawa. Maunsa pa lang ka diri, mabala ka ko eh. Maunsa ka diri, ikaw ra ba isa diri? Unsay mauna na Ayaw pag care sa kuha ba kay dili lagi ta uyab. Sa pagsaon nimo dili ta uyab. Di ko gusto nga magsinamok sa kong kinabuhi. Nang di ta uyab, di pwede mo care sa imo ha. Pahawa sa daw dire kay gusto ko mag-inusara. Inos ka nako, gibataan ka sa kuha, kadako na nako, kaya na akong problema nako. Ayaw na kong samok-samok ka, ayaw na pag feeling nga care pagka sa kuha nga maghihapon tay mapala na pag care nimo sa imo kuha. Pahawa daw. Gusto lang lagi kumutabang, Dave. Sige, ug di ka mo hawa, ako na lay mo hawa. Ayaw og sunod ha. Bantay ka mo sunod ka kay na. Dave, Ayaw na samok-samok ka daw. diba? Di ko yaw, batasan ng gibat eh. Wala lang gina siya kabalo ba nga. Ibukunta ko sa iya ha. Care lang man gina ko siya para mas ma-develop siya. Ay na po niya approach sa kuha eh. Tom, sama na ko. Maagyan na eh para makuhan siya sa kuha. Kita po niya akong words ba. Sige naman ako magsigo ko siya eh. Ila po sa feeling abi pa lang. Nagukod yun ako sa community. Gaw! Uy! Ila lagi ka dali gaw. Sa kada gaw? Wala gaw ay. Maglingkod ra ko gaw. Sa man ang piling-piling imong stress dia. Kumusta naman ka? Si feeling nga. Wala ay. Joke pa ito. Ate ka to ako. Bapahay ito nagagaw Na. Musta ang kwan gaw? Eskwela pa karon? May eskwela pa ko gaw.
Para man ka diri nagpundo. Sila mama nimo ba nakita niya atong niaging adlaw sa bansalan? Lingkod sa gaw. Siya nga, sige lang, tindog ra ko. Siya nga palaglagon lagi daw ko sa inyo. Ingko nga nag-spila man si Grace busy po. Di ko ka lugar po, kaya nag-spila man po ko. Wala gaw niya. Asa ka diri ka? Halik ka diri. Lingkod ra ko gawin na ko'y gihulat ba? Ay, sana all na gihulat. Pero, ay pa ato, warag problemado man ka or Wala something. gaw eh. Panan-araw na nimo gaw. Day ka ba to? Imuad ko dito sa ubos ba sa ila anti Nulisya ko dito ron sa ubos kay laag ko duwe na po pa kalaag diya ba kay nalag daw sila saging maglungag daw sila saging paborito ba ikay ng saging Kato gaw kay nami ko Yan, gaw. yeah ikaw Kana ano ka isa diri tay sa nalang ko'y gipaabot diri gaw badugay magayo eh. isa man gyud na imong ipaabot gyud diri ba Barkada gaw, amiga na ko ba? sure nang barkada diya daw Lagi gaw. murag lahi na ba Tanang pan gaw pa gaw. Kita gaw sinuon gaw. Gusto unta ko magpatambag sa mga gaw ba. nga naman na gaw Pan mo gaw. Na ko'y kaibgan gaw niya. Anang wala siya naibog sa kuha ba. Yara kong gina baliwala gari gaw. kagwapa nimo ko sa Bitaw gaw gaw. lalaki ra na oh kagwapa kay kanya ayaw gugda na nga walay labot sa imuha dito ka sanay labot sa imuha Gaw na in love hindi ko sa yagaw. Sa man man gaw. o gani no use your mind and ayaw gamita imong dughan dapat di practical na karon ang utok imong gamiton gaw gwapa ka daghan pag lalaki makakuan sa imuha gaw gwapa ka daghan pang lalaki sa imuha Kita gaw. Pan mo gaw lahi lagi gaw. Ay di man ko gusto mawala gud siya gaw. gaw Gusto na ko ba nga suklian ko din akong pagigugma gaw. Anak akong gusto ba? gaw gwapa kay ka ayaw na nagukda ato-ato lang ni gawa gwapa ka gaw gaw sa imo kay gwapa gaw na ibog magay kunin mo gaw ay saba gaw ha gaw lagi gaw promise ay saba nila mama ni mo gaw Ayaw gaw. Uy, ayaw gaw. mo nay labi Agaw ba yung tagaw dito gaw? dili ko gusto nga masakitan ka sa mga laing tao gaw ay lagi saba nila gud gaw Di ga ako gaw, di yun ko pwede na gaw kay. Insaw na lang gaw, lisod kay gagaw ta. ay balo ka na gaw daghan naman na ron na tabo ang importante may ginala sa sus dili lang agaw gaw ba sa una ra ti kagi pamuyaban ba Ayaw po gaw. Ito kay. ay lagsaba Lisod gaw, lisod kay di gaw. ay lagsaba nila mama ni mo gaw sige na to Patambag ka man ako sa mga gaw, wala mo ko mao gay no gisayangan ko nimo ba oh wapa kay kagaw nya ma kuan ra ka sa way ayo lagi Ayaw ko di mo mo. Ayaw, delikado kanya itong dili lagi sitwasyon gaw. delikado ay Lagi lagsaba pwede gaw, di ko masagutan gaw. okay ra kay sila ibog mo gaw gaw Gaw, gaw gaw gaw